Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, Sapangdalaga, Rizal, Lupisayna, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw ni ining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausapa kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor ni ining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong lolo nga si Isabelo Lauri Sr. sa New Look, Plaridel, sa akong mga maestro ug maestra ug mga kabatch 1997 sa Liberation Institute ug sa regular natong mga tigpaminaw sa Calamba Public Market. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga Buhat Kapitulo 20 bersikulo 13 hangtod sa 16. Ang giingon dire: Miuna kami gikan ug milawig ngadto sa Asos aron among hapiton si Pablo, kay mauman kini ang iyang gitugon kanamo kay nagbaktas man siya pag-adto didto. Sa iyang pagsugat kanamo sa Asos, gipasakay namo siya ug mipadayon kami sa Mitilini. Gikan didto milawig kami ug sa pagkasunod adlaw miabot sa atbang sa Kiyo. Paglabay sa usa ka adlaw miabot kami sa Samo ug sa pagkasunod adlaw midangat sa Milito. Mihukom si Pablo nga mulabay lamang sa Efeso aron dili siya malangan didto sa lalawigan sa Asya, kay nagdali man siya aron makaabot sa Jerusalem sa adlaw sa Pentecostes. May the Lord bless the reading and hearing of His word. Sa kungano nga gipili ni Pablo nga mag-land travel nga nag-inusara mga kahigalaan, kaysa musakay og barko kauban ni Lucas ug sa mga kaigsuonan, wala kita masayod. Tataw kaayo nga ang biyahe gikan sa Troas padulong sa Asos, mas paspas kaayo pinaagi sa land travel, kining pagbaktas lamang, kaysa musakay og barko. So pwede raman unta nga magkuyog na lang sila og baktas tanan kung ang pagdaginot sa oras ang gipalabi ni Apostol Pablo. Apan nganong gipili man ni Pablo nga magbaktas nga mag-inusara? Wala giingon sa atong teksto, apan nagtuo ko nga gusto lang ni Pablo nga mag-inusara sa pagbaktas aron makaampo siya sa Ginoo og duro samtang nagbiyahe siya, ug aron makapamalandong siya og duro mahitungod sa iyang pagduaw sa Jerusalem. Tungod kay kung duna siya ay mga kauban sa iyang pagbaktas, dili gayud siya makakonsentrate sa pagpamalandong ug sa pagampo. Ang giingon sa manunulat nga si Warren Wiersbe, paminawan ninyo mga kahigalaan, while Paul loved the fellowship of other saints, he knew he must get alone with God and seek his mind. Ang buti pasabot, tinuod nga nahigugma si Pablo nga makig-uban sa iyang mga kaigsuunan sa pagtuo, apan nasayod usab siya nga gikinahanglan niya nga mag-inusara kauban sa Dios aron makaampo og duro ug makapamalandong sa iyang pulong
ug sa pagpangayo og kalamdagan sa kabubuton sa Ginoo mahitungod sa iyang pag-adto sa Jerusalem. Well, ang paggahin og panahon diha sa presensya sa Ginoo usa ka pribilehiyo nga kinahanglang i-avail sa mga katawhan sa Dios. Mao nga sa atong pamalandong ning takna sa kahaponon, atong tun-an ang kinabuhi ni Haring David nga gilarawan sa Biblia ingon nga tawo nga nahigugma kaayo sa Ginoo. He was a man after God's own heart. Paminawan ninyo ang Salmo Kapitulo 119, versikulo 26. Ang giingon ni Haring David diri, "Gisugid ko ang tanan kong nabuhat, o gitubag mo ako, tudloi ako sa imong mga balaod." Ang kalibutanon nga mga tawo, mga higalaan, dili gayod makahuna-huna sa Ginoo. Kung makahuna-huna man sila, talagsaon ra gayod kaayo, usually kung doon nay problema. Nagkinabuhi sila nga halayo kaayo sa Dios, ug wala sila'y pakigsandurot sa Dios. Paminawan ninyo ang giingon sa Salmo Kapitulo 14, versikulo 1. Ang giingon diri, "Ang buang-buang muingon sa ilang kaugalingon, walay Dios." Apan baliktad kaayo ni ana ang paminsar sa mga tinuod nga magtotoo, mga kahigalaan. Ilang giila ang Dios sa tanang dapit, ug ilang gituuhan nga nagtan-aw kanila ang Dios sa tanang mga panghitabo sa kinabuhi. Ug nakigsandurot sila sa Dios, bisag asa pa sila kapadpad. Mao nga sa atong gibasa kanina sa Salmo 119, versikulo 26, nakita nato nga si David nakig-istorya gayod sa Dios. Gidungog usab siya sa Dios, ug nasayod siya nga namati gayod ang Dios kaniya. Ug dayon nangaliyupo siya sa Ginoo pinaagi sa pag-ingon, "Tudloi ako sa imong mga balaod." Nagtuo ako mga kaigalaan nga usa kini sa dako kaayong kalainan tali sa magtotoo ug sa dili magtotoo. Tali sa tawo nga may kahadlok sa Dios ug sa tawo nga walay kahadlok sa Dios. Kay sa tinuod lang, ang unang pinakaimportanteng leksyon nga makatunan sa usa ka tawo mao nga mailhan niya ang Ginoo, ug ikaduha nga mailhan usab niya ang iyang kaugalingon. Ug tungod kay ang dili magtotoo bagsak man sa unang leksyon, bagsak usab siya sa ikaduha. Wala niya mailhi ang Dios, wala usab niya mailhi sa tiunay gayod ang iyang kaugalingon. Apan ang tinuod nga magtotoo, nakaila gayod sa iyang kaugalingon. Gipakita kini sa Salmo 119, versikulo 26, kay kung wala pa niya mailhi ang iyang kaugalingon, wala unta siya muingon nga, "Gisugid ko ang tanan kong nabuhat, o gitubag mo ako, tudloi ako sa imong mga balaod." Apan kanunay si David nga nagsusi sa iyang kaugalingon, ug kanunay siyang nagtuon bahin sa kinasuluran sa iyang kasing-kasing. Mao nga kung muduol siya sa Ginoo diha sa mga pag-ampo ug pamalandong, tinuuray gayod siyang musugid sa tanan niyang nabuhat o gitubag siya sa Dios. Mao kini giingon sa atong teksto. Ug example sa iyang pagsusi sa iyang kaugalingon, nadiskubrihan niya ang iyang pagka-ignorante ug walay alamag. Mao nga sa katapusang bahin sa Salmo 19, versikulo 26, nangaliyupo siya sa Dios pinaagi sa pag-ingon, "Tudloi ako sa imong mga balaod." So nakita nato sa Salmo 119, versikulo 26, ang usa ka tawo nga naggahin og oras nga mag-inusara kauban sa Ginoo. Si Haring David kini, mga kahigalaan. Ug adunay tulo ka butang nga atong makatunan mahitungod kang Haring David, the man after God's own heart, according to the Bible. Una, iyang gisugid ang tinuod niyang kahimtang sa Dios. "Gisugid ko ang tanan kong nabuhat." Ikaduha, nagmaya siya sa tubag nga iyang nadawat gikan sa Ginoo, "Ug gitubag mo ako." Ug ikatulo, nangayo pagayod siya og dugang pang pagiya, "Tudloi ako sa imong mga balaod," matud pa ni Haring David. Mudangat na kita sa unang punto. Gisugid ni David ang tinuod niyang kahimtang sa Dios.
gisugid ko ang tanan kong nabuhat, matud pa niya. Ug mao kini ang pinakaunang pinulungan sa tawo nga naghinulsol sa iyang mga sala, mga kahigalaan. Asa niya gisugid ang iyang sala? Sa Dios, dili sa pari, dili sa confessional, kundili sa Dios. Gikumpisal niya ang iyang mga sala kang Kristo nga atong pangulong pari sa bag-ong kasabutan. Kang Kristo nga matinud-anon gayod nga mupasaylo sa tanan tang mga sala, kung ato kining isugid kaniya. Mao kini ang pinakaunang ang-ang sa atong pagkakristohanon, ang pag-ila nga kita makasasala ug paghinulsol sa tanan tang mga sala ug pagtuo sa gahom sa dugo ni Hesus aron sa paghinlo sa tanan tang mga kasalanan. Ang tinuod nga naghinulsol dili maglipod-lipod sa iyang kasalanan at tubangan sa Ginoo. Dili mangulipas, dili mopalusot, kundili maghinulsol uban sa pagdangup kang Kristo alang sa kapasayloan ug kaluwasan. Higala, hangtod karon ba imong gilimod ang imong mga sala at tubangan sa Ginoo? Walay pulos kung mangulipas ikaw pinaagi sa pag-ingon nga buutan man pud ka, matinabangon, wala mamintaha sa uban, so ang Dios na ang bahala nimo. Walay pulos ka na higala, tungod kay walay buta nga matago at tubangan sa Ginoo. Nasayod ang Dios kung unsa kahugaw ang imong kasing-kasing higala. Mas maayo nga atong angkunon ang atong mga sala sa iyang atubangan, aron iya kining mahinluan ug aron iya na kining kalimtan hangtod sa kahangturan. Katong gitawag sa Ginoo si Moises aron manguna sa pagpagawas sa mga Israelita gikan sa Ehipto, bisag unsa na lang ang rason ni Moises aron makabalibad sa tawag sa Ginoo. Dili kuno siya maayong mangistorya, lahi na lang kuno ang tawgon sa Ginoo, bisag unsa na lang gani ang pangatarungan ni Moises aron makalikay sa tawag sa Ginoo. Apan gidiritso siya sa Ginoo sa Exodus kapitulo 4 bersikulo 19 sa pag-ingon nga, ayaw kahadlok, ang tanang gustong mopatay kanimo didto sa Ehipto wala na, nangamatay na silang tanan. So wala giangko ni Moises ang tinuod nga rason nganong mibalibad siya sa tawag sa Ginoo. Apan nasayod ang Dios sa tinuod nga rason, nahadlok siyang mubalik sa Ehipto tungod kay daghan mang gustong mopatay niya didto. Mao nga gidiritso siya sa Ginoo og prangka nga nangamatay na ang tanang gustong mopatay kaniya. Ug nagtuo ko mga kahigalaan nga walay tawo nga makasugid sa tinuuray niyang kahimtang at tubangan sa Ginoo kung wala siya tanduga sa balaang espiritu. Imposible gayud kana mga kahigalaan. Kung wala tanduga sa Ginoo ang kasing-kasing sa usa ka tawo, magpabilin kining buta ug magpabilin kining gahi. Sa sumbingay ni Jesus mahitungod sa anak nga badlungon, wala mo paubos ang anak ug mipauli sa iyang amahan kung wala pa siya makahinuklog. Niadtong giablihan na sa Ginoo ang iyang kasing-kasing, sa walay paglangan-langan pa, mipauli siya sa iyang amahan ug nagpaubos ug misugid sa tanan niyang mga sala. Ang sala mga kahigalaan, mura na siya og kanser nga gianam-anam ug kutkot ang atong lawas hangtod nga tiunay nagayod kining maluya ug mamatay. Ang sala mura og kanser. Makapalaglag kini sa atong kalag. Gawas na lamang kung matambalan kini sa bugtong Dios nga mananambal sa atong kalag. Wala nay lain kundili ang atong Ginoong Hesukristo, ang makasasala nga nakasabot sa gahom sa dugo ni Hesukristo. Dili gayud magpanuko sa pagtawag kaniya, sa pagsugid sa tanan niyang mga sala kaniya, pagpangaliyo po alang sa kapasayloan pinaagi sa iyang hamili nga dugo. O kung sa abogado pa, ang tinuod nga sad-an musugid gayud tanan sa iyang abogado. Aron ang iyang abogado na ang mag-igo sa paglaban kaniya didto sa korte. Ingon usab niini ang papel ni Hesus sa tanang mga makasasala kung atong isugid ang atong mga sala kang Kristo nga atong manlalaban.
ug musalig kita sa iyang gahom ug katakos sa pagtabon sa atong mga sala at tubangan sa Dios, pinaagi sa iyang hamili nga dugo. Iya gayud kitang labanan at tubangan sa Dios, pinaagi sa merito sa iyang hamili nga dugo, isip igo na nga bayad sa tanang mga sala, sa tanang mga nagtuo ug nagsalig kaniya. Ug kung sa suod pa nga higala, ang tinuod nga magtutuo dili magpakaaron ingnon at tubangan ni Kristo nga tinuod nga suod nga higala sa mga makasasala nga nagsalig kaniya. Jesus, what a friend of sinners. Dili nila ilimod ang ilang sala at tubangan ni Kristo. Ila kining isugid ug confident gayod ang ilang kasing-kasing nga si Kristo gamhanan kaayo sa pagluwas sa kinatibuk-an ug sa tiunay gayod. Kinahanglang wala kitay itago at tubangan sa Ginoo, mga kahigalaan. Mas maayo nga himuon natong habit ang pagsugid sa Ginoo sa tanantang nabuhat ug sa pagtugyan kaniya sa tanang dagan sa atong kinabuhi. Dili maayo nga mahimo kitang independyente gikan sa Ginoo. Mao kana ang mga tawong kalibutanon. They can spend the entire day without thinking about God and without talking to Him and praying to Him for blessings and protection and guidance. Pwedeng musalop ang adlaw nga wala nila sangpita ang Ginoo, wala gani sila kahuna-huna sa Ginoo, wala sila mudangup sa Ginoo. Kung imong pangutanon ka ng mga tawhana, kung nagtuo ba sila sa Ginoo, of course, ang ilang tubag, yes. Pero sa ilang pagkinabuhi, nagkinabuhi sila nga murag walay Dios. They are practical atheists. Mudangat na kita sa ikaduhang punto. Nagmaya si David sa tubag nga iyang nadawat gikan sa Ginoo. O gitubag mo ako, matod pa ni David. Tamis kayong pamalandungon, mga kahigalaan, ang kamatuuran nga ang Dios namati di ay ug mutubag sa atong mga pagsugid sa tanan natong gibuhat kaniya. Siya nga hari ug tigdumala sa tibuok universo, mipaduol sa iyang dalunggan aron mamati sa pagsugid sa iyang mga katawhan. Wala sila nag-awit ug mga pagdayeg ha. Wala sila nagsaysay sa kahibulungang mga butang sa Dios, kundili nagsugid lamang sila sa mga sala ug mga daotang binuhatan. Apan namati gihapon ang Ginoo kanila ug mitubag pinaagi sa paghatag ug kasiguruhan sa kapasayloan. Pagkatamis kaayong pamalandungon, mga kahigalaan. Ug dugang pa, kahibulungan kaayo ang pagpailob sa Ginoo. Kahibulungan kaayo nga ang Dios mamati kanato ug sa punto na nga isugid na nato ang atong mga sala, dili siya mutalikod kanato ug dili mo silaob ang iyang kasuko bato kanato, kundili mamati siya ug mupasaylo ug muhinlo sa tanantang mga kasalanan. Ang tendency sa tawo, mga kahigalaan, sama sa akong paryente nga gitrayduran sa iyang suod nga higala. Unya miabot sa punto nga nakonsensya ang iyang amigo sa iyang gibuhat, miangkon sa tanan sa akong paryente nga iyang gitrayduran. Ug ang tubag sa akong paryente, masabtan ra gayud kaayo. Iyang giingnan ang iyang amigo nga, maayo pa na lang untag, wala na lang nimo na gisulti kanako. Maglisod na hinuon ko og salig kanimo sukad karon. Ug sukad kaniadto, mga kahigalaan, natab-ang gayod ang ilang relasyon sa usag-usa. Well, ambot na lang karon. Wala na pud ko kabalita mahitungod kanilang duha. Apan dili susama sa reaksyon sa akong paryente ang reaksyon sa Ginoo, mga kahigalaan, kung isugid nato kaniya ang atong mga sala. Ang giingon sa Dios sa Isayas kapitulo 1 bersikulo 18, ngari kamo og maghusay kita, bisag unsa kapula ang inyong sala, maputi kini pag-ayo. Bisan pa kinig dagtom pula, maputi kini sama sa balhibo sa karniro. So nakita ninyo, mga kahigalaan, pagapapason sa Dios ang atong mga sala, sama sa pagpapas niya sa dagom, human kini mabundak ingon nga ulan sa yuta. Ang buti pasabot ni David sa iyang giingon nga namati ang Dios kaniya,
Ang buti pasabot, namati ang Dios nga adunay kasing-kasing, nga puno og simpatiya ug kaluoy. Ug klaro kaayo ang Hebrewhanon kapitulo 4 bersikulo 14 hangtod sa 16 nga nag-ingon nga si Jesus dako kaayo ang iyang simpatiya alang kanato nga iyang mga katawhan. Ang giingon diri, busa lig-unon ta ang atong pagtuo kay duna kitay pangulong pari nga halangdon nga atuan na sa presensya sa Dios. Siya mao si Jesus, ang anak sa Dios. Ang atong pangulong pari dili sama sa ubang pari nga dili mobatig kaluoy sa atong mga kahuyang, kundili usa siya ka pangulong pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato apan wala gayud makasala. Busa dili kita magpanuko sa pagduol sa trono sa Dios, diin anaa ang grasya. Dinha madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Hebrewhanon kapitulo 4 bersikulo 14 hangtod sa 16. Ug di ba nindot kaayo ang saad sa Ginoo sa Isaias kapitulo 55 bersikulo 6 hangtod sa 7 nga nagaingon, dangop sa Ginoo samtang may panahon pa, sangpita ninyo siya samtang siya duol pa. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang mga sala ug ipasalikway sa mga makasasala ang ilang mga daotang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo aron kaluy-an sila. Pabalika sa atong Dios kay andam siya pagpasaylo. Dalaygon kaayo ang atong buhi nga Dios. Mudangat na kita sa ikatulong punto. Nangaliupo pagayod si David sa Ginoo pinaagi sa pag-ingon, tudloi ako sa imong mga balaod. Human isugid ni David ang iyang mga sala, human siya gipasaylo sa Ginoo, nangaliupo pagayod siya nga tudluan siya sa Dios sa iyang balaod. Mao kini ang kinahanglang sumban sa usa ka tinuod nga disipulo ni Kristo, ang kanunay nga mutamud sa balaod sa Dios aron malikayan ang pagpakasala. Kay sa tinuod lang mga kahigalaan, daghang mga sala nga bunga sa atong pagkaignorante. Mao nga kinahanglan natong pangayuon sa Ginoo nga iya kitang tudluan sa iyang balaod, sa iyang dalan. Ug klaro usab kaayo nga aduna kitay katungdanan nga mutuon sa pulong sa Dios aron atong masayran ang iyang kabubuton ngari kanato. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Alang sa mga magtotoo, padayon kitang giawhag o gisaaran sa balaang kasulatan nga kung isugid nato ang atong mga kasalanan sa Dios, matinud-anon ug makatarunganon siya nga mupasaylo kanato ug muhinlo sa tanantang mga kalapasan. Mabasa nato kini sa unang Juan kapitulo 1 bersikulo 9. Sa atong pagpakigsangka batok sa sala, ang atong Dios andam kanunay nga maghatag kanatog kalig-on ug kusog aron kita magmadaugon. Ug kining tanan pinaagi lamang gayod sa iyang grasya. Alang sa mga wala pa kang Kristo, ang katapusang mga pulong sa Salmo 119 bersikulo 26 nagaingon, tudloi ako sa imong dalan. Well, sa tinuod lang mga kahigalaan, gitudlo na ni Kristo kanato ang dalan ngadto sa kaluwasan. Ang iyang giingon sa Juan kapitulo 14 bersikulo 6, ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundili moagi kanako. Si Kristo di ay ang dalan ngadto sa kaluwasan. Ug personal siyang nagtawag sa matag usa, nag-imbitar sa matag usa. Umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan ug gibudlayan, ug papahulayon ko kamo. Matthew chapter 11 verse 28. Pait kaayo mga kahigalaan, kung aduna kay grabe nga balatian apan wala kay doktor nga mutambal kanimo. Makalilisang kaayo nga moatubang ka sa korte kung walay abogado nga mulaban kanimo. Ug subo kaayo nga mupadayon ikaw sa panaw sa kinabuhi nga walay tinuod nga higala nga muunong kanimo sa tanang panahon. Ang giingon sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 1 ug 5, patay ikaw diha sa kasalanan.
Nahailalom ikaw sa tunglo sa Ginoo. Moabot ang takna nga ikaw mubarog at tubangan sa trono sa Dios nga maghuhukom aron pagahukman ikaw. Unsa may mahitabo kanimo kung wala kay mananambal sa imong kalag? Si Kristo ang bugtong Dios nga mananambal sa imong kalag. Pinaagi sa iyang hamili nga dugo nga giula didto sa krus sa Kalbaryo. Ang hugaw nimong kalag gumikan sa imong mga kasalanan, iyang papution. Ang giingon sa Hebrewhanon kapitulo 9 bersikulo 22, kung walay pag-aga sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Well, gipaagas na ni Jesus ang iyang dugo didto sa krus sa Kalbaryo. Salig sa dugo ni Jesus, ingon nga igo na alang sa kapasayloan sa imong kalag. Ug dugang pa, unsaon na lang kano kung moatubang ka sa paghukom sa Dios kung wala kay manlalaban? Well, dalaygon ang Ginoo, tungod kay si Kristo ang bugtong manlalaban sa mga kalag nga nagtuog nagsalig kaniya. Muingon si Jesus sa Amahan, tinuod nga makasasala kining tawhana, apan gitabuna na ang tanan niyang mga sala sa akong dugo nga giula didto sa krus sa Kalbaryo. Napapas na ang tanan niyang salaod. Nakita ninyo higala, ang dako kaayong kasiguruhan kung imong ibutang ang imong pagsalig kang Hesus. Magpabilin ikaw ang anak sa tunglo kung dili ka maghinulsol sa imong mga sala ug musalig sa dugo ni Hesus. Apan kung ikaw mudangop kang Hesus, andam siyang mutangtang sa tanan mong tunglo ug mudawat kanimo ug mo presentar kanimo sa Dios Amahan, ingon nga bililhon niyang karniro nga gitubos niya pinaagi sa iyang dugo. Sumala sa iyang saad, makauban kaniya sa iyang walay katapusan nga gingharian sa bag-ong langit ug bag-ong yuta hangtod sa kahangturan. Amen. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausap pa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlaw, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro ug ni Conchita hangad sa Unidos. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa sa harapan ng Diyos. Ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin
Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.